Mga libro alang sa K-12 program sa DepEd nagkuwang. Ang nangabot og ipang-apod-apod, daghan pagyud og sayop. Samaran nga piniriso nga gibantayan sa duha ka pulis sa ospital, nakaiskapo. Drug pusher sa Basak San Nicolas, nakasibat sa buy-bust operation. Sumbong murder og administratiba, ipasakab patok sa mga pulis nga responsable sa kamatayon sa 11 anyos nga bata. Pulis sa lalawigan, itambagan sa ilang hepe nga likayan ang pagkalabigit sa iligal nga relasyon. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kritibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Lunes, pitsa 15 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nasikop niya itong Sabado sa joint operation sa Kasundaluhan ug Kapulisan ang kanhi mayor sa Hagna, Bohol. Subay sa gipakanaog nga arrest warrant ni Judge Thelma Bunyi Medina sa Manila RTC Branch 32. Ang gisikop Glenn mao si Exuperio Loren tungod sa kasong 15 counts of murder nga koneksyon sa pagkadiskubre sa mass grave dito sa Inupakan, Leyte ni atong tuig 2006 nga gingong nalambigit sa New People's Army. Georgia, usara sa mga rason kung nganong dugay nasikop si Loren mao ang spelling sa first name nini. Human migamit og laing-laing pangan. Gida sa headquarters sa Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame karong adlaw si Loren samtang gisuta pa kung pabilin kining aktibo sa rebeldeng pundok. Nung hulihin siya hindi siya nag-resist no? So maraming indication 'yon. Posibleng nandoon pa siya, posibleng wala kasi baka naman naisip na niya na huwag na sa kabila at dito na sa gobyerno. The Philippine Army got in touch with us the next day, June 12, and we effected the arrest on the morning of Saturday, June 13. Gitambagan sa NBI 7 ang pamilya sa 8 kabuang bata nga namatay tungod sa pagpasagad sa mga medical staff sa usa ka tambalanan nga adto modangob sa Department of Health ug sa Professional Regulatory Commission kay di na sila makahatag og technical assistance kanila. Sugin Limi, Jinky Rusit. Miabot kaganihas sa buhatan sa National Bureau of Investigation Region 7 si Marife Ilaya, ang inahan sa 8 kabuang batang lalaki kinsa namatay gumikan sa aligasyon nga pagpasagad sa usa ka tambalanan dihang gidala nila kini aron i-admit gumikan sa pagkalibang nga miresulta sa dehydration. Tuyo niya nga magpatabang sa NBI aron makabot ang hustisya sa kamatayon sa iyang anak. Mas dako may pansalin sa NBI. Mas dalit po. Gihinabi si Marife sa Medical Legal Officer sa NBI nga si Dr. Rene Cam kinsa misugyot og autopsy sa bata. Apan nasuta sa ilang diskusyon nga maglisod na sila sa mga proseso kay naimbal sa marna ang bata. Ang problema nga nato sa imbam in dehydration, ang di na taka kita sa iya dehydration, di na nato makuha ang manifestation sa dehydration because musod naman tong embalming fluid. So ang ato mga signs of dehydration wala na. Kay wa na'y technical assistance nga mahatag ang NBI sa kaso ni Ilaya, girekomendar na lang nila ang pagdangop sa Department of Health sanglit sila ang dunay control sa emergency management. Mahimo sab silang mudangop sa Board of Medicine sa Professional Regulatory Commission kung buot nilang mureklamo batok sa mga medical staff nga on duty sa St. Anthony Mother and Child Hospital ni adtong higayuna. Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga pulis sa Cebu City Police Station 2 pasakaan ugma sa NBI ug mga sumbong murder ug administratiba. Masaligon sila sa kaligon sa testimonya sa mga bata nga testigos kinsa miila sa mga pulis nga responsable sa kamatayon sa usa ka batang babae. Mubalik si Jinky Rusin.
Ugmang adlaw nagitakdang ipasaka sa NBI ang sumbong nga murder batok sa mga pulis nga gitudlo sa mga batang saksi nga nakaingon sa kamatayon sa 11 anyos nga si Chastity Marabiles. Kinihuman formal nga miatubang silang buhatan ang duha ka mga pulis sakop sa Station 2 nga una nilang gipatawag aron paminaw ng ilang habig. Subling giklaro sa NBI nga absuelto na sa reklamo ang kanhi hepe sa Station 2 nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu. Apan alang nila, huyang ang depensa sa mga pulis batok sa testimonya sa mga testigo. Pero ang tingin namin, ang witnesses kasi nila, ang makapag-ano nun, dapat siguro sa PI na lang or ang court na siguro ang mag-decide kung yung testimony nila. Kasi yung hindi naman supported ng ibang mga physical evidence yung ano. Masaligo ng NBI sa kaligon sa testimonya sa bata nga gihulagway nilang kasaligan kung itandi sa alibay sa mga akusado. Hindi, sa rules of evidence naman, ano naman ang pinaka-weakest defense ay alibi between positive identification. Unless may mga evidence ka na mag-contradict doon na Gawa sa sumbong kriminal, ugma sab nila pasakahan og sumbong administratiba ang mga pulis sa buhatan sa Visayas Ombudsman. Jinky Rosit, News 5. Nagsigig pagpangita ug ang mga sakop sa tuburan pulis sa ilang dinakpan nga nakaikyas samtang gitambalan sa District Hospital niadtong Biyernes sa kadlawon. Nakasibat sab sa giilang notadong drug pusher sa Barangay San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo atol sa buy-bust operation. King Perez, Suginlimi. Nakasibat gikan sa tambalanan sa tuburan si Dindo Nainge, ang usa sa mga dinakpan sa tuburan pulis uban sa mga ig-agaw nga silang Luan Herson ug Roderick de la Serna. Human maserve ang search warrant niadtong Hunyo 3. Nakuha og pinakiting shabu og drug paraphernalia ang mga dinakpan sa sitio Toong sa Barangay Cogon. Dihang gimo ang operasyon mibunlot si Nainge ug hand grenade mao nga gipusil kini sa Wang Bukton sa mga pulis ug gida sa tambalanan. Bisan og gipusasan ng usa ka kamot sa katre, nahimo sa suspect sa pagsibat human nakatugang duha ka mga pulis nga nagbantay niini ug wa sab makabantay ang security guard sa mga tambalanan. Kato expected ila gyud ang bantayan kay dinakpan nito nila. So ang sayo nahitabo ato nakatog sila sa Nato, ang storya ato nakatog gyud sila wa mas lang bantay. Gipusas man to nila gud sa kuan sa gipusasa to nila diha sa nagputaw nga bed niya pero nakatangtang din sa pusas. Gila mga nagbantay nga pulis nga silang PO3 Jason Arnoco ug PO1 Julius Joey Edanyo. Kinsa gipaubos na karon sa restriction samtang giimbestigar pa tungod sa hitabo. Posibleng magatubang sila og kaso nga infidelity in the custody of prisoners. Gustong palawman ni tuburan Mayor Democrito Diamante ang investigasyon ng Cebu Provincial Police Office Head Noel Guiliamac. Alang sa mayor nga kinahanglang manubag mga duty police officers kay makaapekto among kapakyas silang pakigbatok sa anti-illegal drug operations. Apan diun na marilibuhan ni Guiliamac ang mga pulis kay nagkuwang sila og tao. Udi ko nato na siya pa-investigar kung may tabuan na basi ulo na pa may tabo sunod niya ana no. So di ta mosugot. Kay muna ganitong paningkamot nga madakpan na ka ng mga negosyo illegal nya. We need to understand we lack personnel no. So ato sang tan-awon kung naabagi sila ay liability. Ang ig-agaw sa nakaikyas kinsa gilahi sa ubang inmates ug gisud ining lawak nga dunay computer, mingon nga wa siya magtuong makasibat si Nainge. Kinsa mo ina nag-iya sa nakuhang ebidensya. Para mangudbigiri din siya na sa district hospital. Linggoy dyan do ba ya ay? Giklaro sab ni Mayor Diamante nga nihatag na ang lokal nga kagamhanan og 400 square meters nga luna. Alang sa kabalhinan sa police station nga kasamtang ana mag-opisina sa munisipyo. Katapusan niyang nahibaw-an nga gilihok na sa CPPO ug tuburan pulis ang mong kalambuan. Last 2011 pa na namo na donate pero until na mo kay tungod kay ang tanang ngayuta mo dili sa titulado Pero doon nato gihimo ang atong hipis. Mateksan na ko nimo mga bot. Nakasibat sa gipaygayong buy-bus operation sa Mambaling Police Station ang notadong drug pusher sa Barangay Basak San Nicolas nga si Joselito Texon. Nakadagan si Joselito sud sa ilang balay human makamatikod sa mga pulis. Nakuha sa balay niini ang tulo ka bala sa M203 grenade launcher, usa ka revolver ug mga pakete sa shabu. Dugay na nga gireklamo sa mga residente ang iligal nga kalihukan ni Joselito. Mga gipanidaan kini sa mga pulis.
Natlan gawa sa balay sa subject ang half-brother niini nga si Carlito Cabillon nga nakuha og mga pinakitang shabu. Giangko ni Carlito nga namaligya og shabu ang igsuon apan iyang gihimakak nga nakuhaan siya og mga shabu. Nakabantay siya sa pag-abot sa atong pulisan. Saka sa ilang susubay nga at pursuit ang gamit, and then magdaw nga doon ay skrito nga exit sa loyo sa bahay nilang balay. Na kuya gusto kong asawa. Kami gusto kong asawa, gidak ko yang ilang dakpuno makaiksa. Makakuan ba? King Perez, News 5. Tricycle driver nga dunay gikalalis nga laing driver gipusil patay. Gisalikway nga dunay gikalambigitan sa ginadiling drogas ang kamatayon sa biktima human kini makuhay og drug paraphernalia. Leslie Camina de Vestil, Sugin Limi. Nakaangkon og samad pinusilan siyang lawas ang usa ka tricycle driver human kini gipusil sa wa mailhing tawo nga nagmotorsiklo pasado las 7 sa buntag niadtong Sabado sa Maydan Osmeña sa Barangay Gunob sa Dakben sa Lapu-Lapu. Giila ang biktima nga si Felix Misinares, taga Purok Kangkong Sacred Heart sa naisgutang barangay. Wa na kini madala sa tambalanan human nakabsan siyang kinabuhi. Magpaayo unta siyang tricycle ang biktima diyang miabot ang wa mailhing suspect og gipusil upat ka higayon. Matud sa kapuyo sa biktima, adunay gikalalis si Felix niadtong miaging adlaw kay duna kini gibadlo nga laing tricycle driver. Muragla siya hinuktok ba siya hinuktok siya lang mamalin tagpuyo ni anak siya nako. Ano man siya ang atong pagpuyo anak siya. Anaan jud ko niya. Ngumno nako baka siya nagpanghadlok na basig gibaharan baka siya ato. Nakuha sa kapulisan gikan sa bulsa sa biktima ang usa ka gamit sa pagsuyop og ginadiling drogas. Tungod niini, wa gisalikway sa kapulisan ang posibilidad sa kalambigitan niini sa ilegal nga kalihukan. Gipangita sab sa kapulisan ang giingong gikalalis sa biktima aron masuta kung siya ba ang responsable sa kamatayon niini. Ato pagyapon na palawman ang atong investigasyon kung tinuod bigod nga kining tawhan na dalam bigit or wala kay naman tayo nakuha sa iyang bulsa. Oo, posible ma'am. Atong ito subayo ma'am kay para matino na to kung kinsa tong tawhan na o makuha na to ang possible identity sa katong nakaaway sa mga biktima. Leslie Camina de Vestil, News 5. Kapulisan giawhag nga mo distansya sa mga kaubang babayi kung galing minyo na. King Perez, Sugin Limi. Nagpabiling hepe sa Carcar City Police Station hangtod karon si Police Superintendent Teodolfo Manata III. Bisan og duna kini giatubang nga sumbong kriminal ug administratiba, human pa sanginling nangabit og minyo nga non-uniform personnel. Ang reklamante maong usa ka bana nga si Ronald Albiso, diyang iyang nadiskobrehan ang relasyon sa iyang asawa ug sa hepe. Giimbestigar na ang mga alegasyon sa Police Regional Office o gipaabot na lang ni Cebu Provincial Police Director Noel Guiliamac ang order kabahin sa mahimong status ni Manatad. That would be very normal man good kana mga accusation, but for the meantime we will evaluate kung sa ka serious ang problema, and that will be the time we will decide what will happen to the Chief of Police. Dugang ni Guiliamac nga natagbaw si Carcar City Mayor Nisipuro Apura sa performance ni Manatad sa pagpadagan sa peace and order sa Dakbayan. Kinahanglan pang investigaron ang maong akusasyon kay wapay na presentar nga ebidensya pagpamatuod sa akusasyon. Niadtong miaging semana girelibo na ang gireklamong NUP gikan sa Carcar ngadto sa San Fernando Police subay sa maong aligasyon. Tinuod man o dili, tambag ni Guiliamac sa mga pulis nga likayan nga magkuyog-kuyog kung dili kini official business, ilabi na kun minyo. And if and when nga mulapas na, for example in UP beyond 5, we should get clearance siguro no sa higher up na kung pwede after 5 gamiton sila no for official business. Di pagyapon mo tubag si Manata daron ng tamang uhaan sa iyang habig. King Perez, News 5.
Isip pagpangandam sa unang buwan sa tiklase, upat ka mga tunghaan sa tulo ka mga bagagmay isla nga sakop sa lungsod sa Bantayan ang nakadawat og bag-o og labing una nilang school signage gikan sa Smart Communications. Nakadawat niini ang Butiges Elementary School sa isla sa Butiges, Lipayran Elementary School sa isla sa Lipayran ug ang duha ka mga tunghaan sa isla sa Doong nga mao ang Doong Elementary School ug ang ilang National High School. Itong ilang peng ba? Naguba mo to? Kahinumduman nga ang maong mga tunghaan grabeng naapektuhan sa bagyong Yolanda apan hinay-hinay na silang nakapadog karon. Dako na ang kausaban sa maong mga tunghaan kun itandi kaniadto human sa bagyo. Duna na kini mga bag-ong pasilidad ug nagpadayon pa ang pagtukod og mga bag-ong classrooms. Malampusong gitapos sa Smart Communications ang lain nilang programa nga storytelling activity nga gipahigayon sa upat ka mga parokya sa Southern Cebu. Gipahigayon kini sa Sacred Heart Parish sa Puog, Toledo City, Santo Tomas de Villanueva sa Matutina, Bajan, St. Michael the Archangel Parish sa lungsod sa Sambuan ug Our Lady of Consolation Parish sa Bato, Sambuan. Kini inabagan sa masusugid nga si Ray Buffy sa The Storytelling Project. Kabahin sa maong programa mao ang pagbansay sa di mo menos usa ka gatos ka mga volunteers sa mga nahisgotang parokya isip pagpangandam kanila sa usa ka buwan nga catechism class sa ilang matag parokya. Nakadawat sab sa samang training ang mga volunteers sa San Isidro Labrador Parish sa Barangay Talamban sa Dakbayan sa Sugbo. Human niini, ang mga volunteers na maoy mipahigayon og storytelling ngadto sa mga bata nga nagpangidaron og 3 anyos ngadto sa 12 anyos sud sa usa ka buwan subay sa Summer Catechism Program sa mga nahisgotang parokya. Sa ilang culminating activity, naghimo ang mga participants sa matag parokya og pasundayag base sa ilang mga nakatunan sa maong kalihukan. Kipakita sa mga bata ang ilang kahanas ug ang ilang pagka-creative sa paghimo og pasundayag o istorya. Bugti sa ilang paningkamot, gipahatagan ang dulang 700 ka mga bata og school supplies nga ilang nagamit sa ilang pagtungha pagbukas sa klase. Laing tumong sa maong programa nga madasig ang mga participants nga lig-unon ang ilang hugpong pinaagi sa pagpaambit sa ilang mga nakatunan. Patay ang 16 anyos nga batanong lalaki samtang angol ang iyang higala human sila daruha sa auto sa Dakbayan sa Talisay. Naangol sab ang usa ka pulis human madumbuli og multikab samtang kini nagbantay og trapiko sa Dakbayan sa Mandaue. King Perez, Suginlimi. Napuno sa pagmahay ang 31 anyos nga trabahante og call center human niya mabanggai ang upat ka batanong lalaki nga naglakaw sa may barangay Lawaan do sa Dakbayan sa Talisay kagahapon sa kadlawon. Matud ni Emmanuel Sanchez padung na siyang muli sa ila sa lungsod sa Minglanilla dihang nahitabo ang insidente. Sa maong hitabo wa na mabot nga buhi sa Talisay District Hospital ang 16 anyos nga si Ervin Cantiveros gumikan sa kakusog sa impact. Samaran sa mga higala niini nga silang Jeric Villamor, John Raven Mascarini ug Rodney Gregorio nga pulos taga barangay Pook. Wa masusi sa Talisay Police kon nakainom o nakagamit og illegal nga droga si Sanchez kay wa sila kahimanan alang sa sobriety test. Giangkon hinuon ni Sanchez nga nakatug siya samtang nagbaneho sa iyang pikanto ug wa na makabantay nga misaka siya sa gutter paingon na ngadto sa mga biktima. Nangayo siya og pasaylo sa mga biktima ug sa mga pamilya niini kay wa tuyua ang hitabo. Hindi ko dito di mo ginala ko tiniluan yun. May mapasaylo ko rin yun. Bakit? Hindi ko dito yun. Murag kusog yun kay makita nato sa damit sa sakyanan. Pati magubaa sa iyang atubangan. Nalandig sa tambalanan ng usa ka pulis samtang nagbantay sa dagan sa trapiko kagabii sa may karaang taytayan nga nagdugtong sa Dakbayan sa Mandaue ug Lapu-Lapu kagabii. Human siya das magiug multikab. Gilang biktima nga usa ka PO2 Pontilla sakop sa Mandaue City Public Safety Company. Gingong nagman sa trapiko sa nahisgutang lugar ang maong pulis. Gumikan sa nagubang PUJ nga mo'y nakaingon sa heavy traffic. Samtang nagbarugwa magdahom ng pulis nga madumbulan siya sa multikab nga gimaneho ni Michael Dahil nga taga Konsolasyon. Nabuwak ang windshield sa driver's seat sa maong sakyanan. Ayun, ani itong pulis kay na-traffic man siya. Kung pagkuhan sa multikab, o siya bantay nga na pulis, yan nadasmagan. King Perez, News 5. Grupo sa mga street vendors nagrally aron ipanawagan kang Mayor Mike Rama
nga palagputon si Raquel Arce sa iyang pwesto kay usa kini kaabusado ug berdugo. Arce miingon nga igo ra niyang gihimo ang iyang trabaho. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagprotesta ang United Small Vendors sa dakbayan sa Sugbo ganihang buntag. Sa luyo nga bahin sa Cebu City Hall batok sa pango sa Prevention Restoration Order, Beautification Enhancement Conprove nga si Raquel Arce. Sa dala nilang placards, ilang gipangsuwat ang mga ilang mga yangungo ug mga panghingan kang Arce nga abusado ug birdugo. Nanawagan sila kang Mayor Michael Rama nga tangtangon sa katungdanan si Arce. Subay sa ilang pagkondinar sa gihimong clearing operation sa probe ni adtong Sabado sa hapon ug kagahapon sa Maydan Leon Kilat Kilid sa usa ka mall ug South Bus Terminal. Ila kining gihulagway nga usa ka matang sa pagpangharas, pagpanglingla ug di makiangayon. Suma pa nga gipaligsan sa sakyanan sa probe ang nakumpiska nilang paninda ug dunay pipila ka sakop sa probe nga wa mag-uniforme atol sa clearing operation. Dili so na mo panabuyer hapon tapos mayor padagat ya. Nagaana terminal bisa dirasyo. Orasan na kami laga sa mi maninda ng area orasan na sa mi orasan na. Para ko tipura orasan na sa terminal ko mi ana. Mo balag mo tayo mo ticket para kabala na ba. Porta na pangayo. Dili na mi harasan sa paprog kay sobra kayo ba. Amo narong na panginabuhi ato nya. Ang amo ani ko panginabuhi nga tinarong balag American siya basta na ako kita kadadlaw. Nag-support mi ani nila kay gikan pa sa mga nangaging buwan, pirmi na silang ga-report namo nga pirmi silang hilab gukuron sa mga probe sugo ni Raquel Arce. Unya gahapon naalsa na jud ang mga tao tungod kay ang ila ding gibuhat gahapon. Giingnan sila sa mga probe ay lang mo kablaka kay kumuduol nami palayo lang mo gamay. Sa Clinton mag-interview. Dali ato na nigasanon. Tungod sa maong rally, nakabalda sa trapiko ang mga vendors hinungdan ni duol kanila si Cebu City Administrator Lucel Mercado aron hunongon kini og paglikay nga dunay madisgrasya. Gimanduan sila nga mopadala og upat ka representante ngadto sa buhatan sa Gasa aron himuon ang sabot-sabot. Kasamo so sila gihangyo nga unta human na ang ilang intention man kuno was just to submit the position paper which ilan ang nabuhat na submit sa council. So ingon man sad sila nga unya ra mango ni kahuman sa interview mo tong atong ipapadaplin nya wa pa man gyud gapon sila masatisfied. Unya do naman tay opisina nga in charge ani mga vendors diha nga gipangutanan nato sila kung sa man gyud mo ingon sila nga vendors atong giingnan nga kanang adto mo sa opisina nga in charge ana ang Gasa. Samtang si Arce miingon nga wa siya'y namayungan nga vendors nga naapektuhan sa clearing ni adtong Sabado ug kagahapon. Hinuon ang iyang nakit-an mao ang usa ka grupo sa pagdemolis nila sa Warwick Barracks kaniadto. Gihimakak ni ini ang pasangil sa mga nagrally. Then akong i-challenge, ihatag angan, and I will conduct investigation. Wala ko'y gidupan sa akong mga tao. Giklaro ni Arce nga igo ra siyang nihimo siyang trabaho human siya makadawat og reklamo nga nibalik ang daghang vendors sa maong lugar. Iyang gihagit ang nag-organisa sa maong rally nga mopasaka og kaso sa ombudsman kay andam siyang moatubang niini. Ikaw kung vendor gyud ka tinuod, unya kuwang gyud ang imong item, nganong imong nang lakaton? Di na nimo lakaton din sa ipasaka ang ilang reklamo. Dili kay magrally-rally sila, dili kay mo pa-interview sila nga wa kay insulay basis. Andam kung moatubang nila. Then pasakay ko kaso sa ombudsman kung ilang tan-aw nga na ako'y irregularities, na ako'y pagpangabuso, na ako'y pagpangwartang gihimo. Ray Pasaporte, News 5. Sa kuwang sa libro, usa sa nagunang problema sa implementasyon sa K-12 program sa Department of Education. Doon naman gani mga libro nga nangabot, daghan usab kini og sayop. Andrea Patenya, Sugin Limi.
Nangabot na ang mga libro sa grade 9 students dinhi sa Abellana National School. Apan nasagbuyo kining math teacher nga presidente sab sa Alliance of Concerned Teachers kun Act Region 7 nga si Antonia Lim kay wa gihapon makorehii ang mga sayop. Matud pa sa 5-day training sa mga magtutudlo ni atong miaging tuig, gipa-review sila sa ilang teachers manuals alang sa bag-ong K-12 curriculum sa mga junior high school students. Daghan siyang nakitang sayop sa math book palang daan. Sama ni ining sentence nga inay height ang insaktong term, distance hinuon ang nakasuwat. Duna say figures ug symbols nga sayop ang pagkasuwat. Nagtuo si Lim nga human nila gisumiti ang ilang mga nakitang errors, makoreksyon na kini inigprinta sa libro. Apan sa dihang gipang apud-apud na ang mga kopya alang sa mga tinun-an, nagpabilin ra gihapon ang mga sayop. Maglisod gyud gihapon kay usually gumikan sa among pag-trust bitaw sa author, although naman gyud mga clerical errors, pero makita magud nato nga bisag naa nay gihatag nga correction, wa man gyud gihapon nila gi-implement ang correction, so makaingon gyud ta nga maka-affect gyud na siya maayo gyud. Bisan ang mga nangabot nga English books alang sa grade 9 students, wa gihapon makoreksyon ni sa mga typographical errors. Usa ka academic supervisor sa Quezon City nga si Antonio Go, dunay nakitang 1,300 grammatical ug typographical errors sa libro sa grade 10 students. Gani ang title ni ini nga Diversity Celebrating Multiculturalism Through World Literature. Daghan pa kaayog angay usbon kay ang title palang daan, duna nay sayop kay kinahanglang multiculturalism ug di multiculturalism ang nakasuwat. Ay maka-affect yun siya kaayo, labi na po sa mga bata nga nag-eskwela. So makita yun nato nga unprepared yun ka sa atong pag-implement sa K-12. Kay kinig yung libro, mamagod ni ang priority yun nato nga tagaan o pagtagad. Apan mato di Department of Education Cebu City Schools Division Superintendent Rhea Marangtud, dunay katungod ang mga magtutudlo sa paggamit og laing libro o reference material sa ilang mga klase ug kinahanglang dunay initiative ug resourcefulness ang teachers aron makahatag og quality education sa mga tinun-an. Ang ato lang ikwan sa mga teachers nato is not to swallow hook, line, and sinker. Unsay na sa books nga ilang hikit-an ron, all they have to do is naman sila leeway to choose as many reference materials as they can get. Miangkon kini nga usa ka dakong hagit sa DepEd Central Office ang pagsiguro nga malikayan o maminusan man lang ang mga textbook errors. Dinhi sa Abellana National School, laing problema mao nga duna gihapon pipila ka mga klase sama ni ining grade 8 class nga di gihapon kumpleto og mga libro ubos sa bag-ong curriculum sa K-12. Mao nga igo na lang mag-notes ang mga tinun-an o hatagan sila og mga handouts sa ilang mga magtutudlo. Lisod na wa may libro kay kanang kung na may assignments kay dili dayon makakita sa answer no, dili kami katarong og tuon. So unsa man inyo karon wa mo English na? O na usay kay mag-research na lang sa internet. Gawas ni ini, wa gihapon mawagtang ang problema sa kakuwang sa classrooms ug mga magtutudlo. Mao nga matod ni Lim, giahat gyud ang implementasyon sa K-12. Apan tubag sa DepEd Cebu City, andam na sila alang sa full implementation ni ini sunod school year ug kinahanglan lang i-customize ang mga vocational courses sa mga tinun-an depende sa available industry sa komunidad, diin nahimutang ang tunghaan. There are many tracks and strands to use. Kibawta sa industries nga naa sa atong community, kibawta saan pa customize sa atong mga curriculum to fit sa needs sa industries. And so, ang kada division itself, nag-research naman niya. Ang maingon ta nga readiness ug asa kutob. Ug asa kutob ang among readiness adto dito. Andrea Patenia, News 5. Dili pa makasugod ang klase sa Extension Office sa Cebu Technological University sa Barangay Bonbon, Dakbayan sa Subo. Gawas nga wala pa'y natukod nga eskwelahan, wala po sa matapos ang proseso sa pagmugna sa campus extension ug usa pa lang kini ka plano. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Can never start today kay they don't have even the facilities and the teachers.
Giklaro ni Ida Iting, Scholarship Program Coordinator sa Dakbayan sa Sugbo, nga dili mahitabong magsugod ang klase karong adlaw sa Cebu Technological University Extension nga nahimutang sa bukirang lugar sa Barangay Bunbon. Nakasuwat sa dakong tarpaulin nga nakuha sa Quick Response Team sa miaging adlaw didto sa bawang lugar nga nag-ingon enrollment is now going on. Classes start June 15. Nga doon na pa'y logo sa sitio ug naong ni Congressman Bibot Abilianosa sa South District. Niadtong Sabado, diriyot nagubot sa Barangay Bunbon. Human nangayo og assistant sa City Hall ang Barangay Kapitan. Kay dunay ni trabaho sa gym aron himuong eskwelahan sa sitio. Suway nga gibadlong o gipahunong ang mga trabahante. Apan wa ni patuo hinungdan nga nahitabo ang gamayng panaglalis. Ang ako lang diya kay wala din sila mananghin pa nako nya gawas pa sa danaw nananghin di sa gid ko mo tugot nga ida din butangan kay ang gym gubaon nya mo to nga anang task din abot dito ilang mga table mga chairs mo to nga pagkaugma na ko giadto nakita-an man ko dito nagtrabaho na sila sa gym ilang renovate di akong gibadlong akong gipangutana ang katong trabaho kinsay inong ipananghiran o kinsay sa gasugo ninyo ingom lang Congressman Bibot. Ako undangi na kay makigistorya ako. Sige magis lang trabaho. Nya di lisod naman kayo o kanang ako yung ano kay magubot niya. Mo to ningari kong ni mayor nangay kog tabang. O to gipadadaan nga to kasi matud sa kapitan, hapit maputo sa tarpulin ang gym sa iyang barangay. Wa sab ang kuna sa sitio nga sila maoy nagbutang sa logo sa tarpulin ni Abilianosa. There is enrollment going on in the mountain barangays and classes will start supposedly June 15 with CTU around. So we called on the representatives of CTU to clarify if there is really an enrollment there. Number two, if classes will really start today, June 15. About the logo, we don't have any idea nga nabutang na rin na siya dira. Karon pa lang sa medyo kakitaan ng tarpaulin. Once na mo gi-authorize kay butang dira kay ang gipangbutang ko dira kanang enrollment is now going on dili man sad na namo kanang statement. if you try to look at the logo imo tanaw ng logo mo makita awang tarpaulin imo makita ang enrollment is going on but there is no such thing as enrollment ning tabo dito sa kuan because ang among gihimo dito is admission test. An admission test that is a preliminary ba una ta maka dawat og estudyante so pag student. So, kung nag-ibaw pa lang, hindi nga muna ibutang, hindi kami musugot. So, mo po na inarason nga nung nang-logo niya, kaya may kanya-ibaw nga doon na enrollment, doon mag-enrollment pag-iwagin. Gitugaan ni Litrondo nga dunay sabot-sabot tali kanila ni Abilianosa nga mopasud kini og budget sa General Appropriation Act nga 3 milyones pesos alang sa suhulan sa mga magtutudlo og personnel. Dugang niini nga dunay 90 ka estudyante nga ni-take og admission test. Apan wala makaabot og katunga ang nakapasar niini sa unang batch. Samtang wala pa'y resulta ang admission test sa second ug third batch nga gipahigayon sa miaging semana. Matud ni Litrondo, kung dunay klase nga mahitabo kinahanglan pa kining maaprubahan sa Board of Regents. Bisan wa makaabot og katunga ang nakapasar, gikinahanglan pa sila nga mopasar sa interview. Bisan pa og mingon sila kompleto facilities, kompleto tanan, di kay punta ka klase dito. Kay kinahanglan man gyud ta og sufficient estudyante kay ang problema gud nato og maggamay ra estudyante atong klasihan dito. Kinsa may visible ang instructor. Subay sa proseso sa sitio, kung dunay LGU nga mohangyo nga pabutangan og extension ang ilang lugar, gikinahanglan ang usa ka memorandum of agreement nga gikinahanglan pang aprubahan sa Board of Regents. Ang local school board which I chair recently got a donation of 1.2 hectares in Bonbon. This is right beside the existing Bonbon National High School and Bonbon Elementary School. Now, nga na ito ibutang together with the RAFI ang standalone senior high school, no, and the City College. Mabito importante kay ang coordination with the local government and CTU for this matter nga naagyod, no, kay Ray Pasaporte, News 5. Di na mahinayon ang gilaraw nga off-site registration sa COMELEC ngadto sa mga tunghaan human nila masuta nga di kini epektibo. Jinky Rosit, Sugin Limi.
Dugay na nga nagtinguha ang buhatan sa Commission on Elections nga mopahigayon og off-site registration sa mga colleges and universities dinhi sa Sugbo labi na sa pagbukas sa school year karong tuiga. Ang management sa mga tunghaan mismo mo'y mihangyo sa COMELEC apan namatikdan sa mga ahensya nga di kini epektibo nga programa ngadto sa mga tinunan. Masayangan ta usahay ba kay may lang untang mag-summer sila kay makabutar sila diha. But usually, kung di sila mag-summer, tuaman sila sa probinsya. So, ato yun sila magbutar. Awhag sa COMELEC nga sa mga ginikanan nga iparehistro na ang ilang mga anak nga mag-edad og 18 anyos pataas sa di pa ang Mayo 9 sunod tuig aron makabutar alang sa nasudnong piniliay. Nakig-alayo na ang COMELEC sa National Youth Commission alang niini. Giklaro ni Attorney Castillano nga lahi ang registration sa SK ug ang registration alang sa presidential elections. Kung na sila school ID pwede, showing sa ilang birthday. Or if not, Xerox copy of the birth certificate would do. Ganun lang nila dito para ma-determine ang ilang age. No? Jinky Rosit, News 5. Simbahang Katoliko nangita og mga pamilya nga musagop sa mga international ug national delegates sa International Eucharistic Congress sunod tuig. Ang interesado mahimong mupahibalo sa ilang mga parokya. Andrea Patenya, Suginlimi. Nanawagan ng Cebu Archdiocese sa mga taga-Sugbo sa pag-volunteer nga mahimong foster families alang sa 4,000 ka national ug foreign delegates sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong umaabot nga January 24 to 31 sunod tuig. Nangita sila og foster families nga nagpuyo sa Cebu City ug sa Mandaue City ug mahimo usab ang taga-Talisay City ug Lapu-Lapu City. Duha nga to sa upat ka mga delegates ang ilang sagupon ug sila mao'y magpakaon niini og pamahaw ug paninghapon ug kung mahimo, muhatod sa IEC Pavilion sa Mabolo o sa mga parokya o bus stops nga agian sa bus route padung sa venue. Anaa sa mga 1,000 ka pamilya ang gikinahanglan sa simbahan nga magsilbing foster families. Pagkakaroon, anaa pa sa 127 ka mga pamilya ang nagpalista. Usa sa rason nga nga gamay pa ang nagpalista, mao ang kakuwang sa budget sa mga pamilya nga musagop sa delegates sud sa usa ka semana. Nagtuo sila nga mas mudaghan ang mukomit ini kaduol na sa pizza sa IEC activity. Kung di gyud maabot sa simbahan ang target nga 1,000 foster families, wa sila'y mahimo kundi pagpahibaw sa delegates nga kinahanglan na lang gyud silang mangabang og hotels, pension houses o dormitories. Apan samtang duna pag-igong panahon, nanawagan si Monsignor Ruben Labajo, ang chairman sa IEC Accommodation Committee, ngadto sa mga kura paroko sa padayong pagpangimbitar sa ilang tagsa-tagsa ka mga parokya. Kadtong interesado, kinahanglan lang muduol sa ilang parish priests o sa ilang Catholic communities. So sa pagkakaroon, kuwangan kaayo ang mga volunteers nato sa host families. Mao na nga nanawagan in town mi sa kinasingkasing nga hinaot unta nga they will realize nga this thing ba is really a historic event. Kung mutabang ta ini tingali ang Ginoo digin magtanaw ini, the more blessings we will receive kung ingon ana sa ka-generous ba. Karong Hunyo 27, ipahigayon ang unang batch sa seminar sa mga foster family volunteers nga panguluhan sa Department of Tourism. So tudluan sila sa taga-Department of Tourism sa mga proper etiquettes tingali, no? Niya mga table manner or whatever. So do's and don'ts para sa pagpakita how really to host, no? Andrea Patenya, News 5. Maugkad to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita, Aksyon!